Mga bayot, perte pa untang hagok na mo duhang karay na mga bayot. Og sa dihang na inamaligya diri dol sa among balay. Nagsakyanan sila mga bayot. Munang gitawagan ako kung ba na na inamaligya diri. Og mga protas na ay apple mga bayot o. Dayon ang tomato, dayon na ay duha ka buok watermelon. Dayon na ay usa ka buok melon. Pero kaning miluna, kuan o, kanang murag wala hintubo unsa kana, hingkuyos man. Bulang na siguro. Hi Langga! Langga! Nang mata gitaw ng duhang karina, kay ningon man siya, Mami, what is that? Nahadlok siya mga bayot kay kusog kayong tingog ng hingon og tamirok, tamirok. Or ang ila ang watermelon diri mga bayot, tamirok. Dayon kaning apple nila kanzor, dayon ang tomato pamido, dayon ang kanang melon, yemis ang tawag ana nila. Og nila pa, tamirok, yemis, kanzor. Pati lang kuan lagi kanang parte nilang singit-singit ban halinan gyud sila tanan mga bayot kay ang mga tao diri sa building hunahuna nila kani pa adto og basar nga hinduol aning pagkaon diri tungod sa balay. So impalit gyud sila. What is that? What is that, Langga? Pop? Okay. Malibang mo daw ni ay. Naabot namin din sa tindahan sa iyang amahan. Kaya gitawagan mo niya ganina, miningon siya nga pag-ready mo kayo banta mang grocery sa city. While napag-entertain iyang amahan nga customer, magkubi-kubi o maninda sa ni si Karina sa tinda sa iyang amahan dire. Dayon sayaw-sayaw, aron mo dool ng mga customer diring mga gwapo. Bitaway naglili na si Karina dira sa portahan kay kita sa iyang tito. Init kayo mga bayot, di gyud madala sa power ni Karina. Pag-abot rin ako city, nakita ko ani mga pradaka. Nakita na ko ni sa TikTok nga og mo apply ani mahamis na imong mga kalawasan. Pero Jesus Maria Josep mga bayot, makuyapan ta sa presyo, perting mahala, makapalit naman igtungag sa akong bugas. Nagpa-counter na demi dire. Perte namong dali-dali kay mga alas 8 sa gabi na sila yung mga bisita. Pag-abot ako sa balay, ako din gidali-dali og tak-ang diri ang ako ang gihimong resipe. Isda na nga kinamatisan mga bayot, then nagpalit pon may ganina dito og lavas, pero ang amo ang lamesa diri nang gisumbagay ning amo ang gipangkumpra, wa pa nako na arrange ning uban sa butanganan kay gadali-dali lagi ko mga bayot. Ako na din ning gi-slice dinhi ang cheese mga bayot nga lahi na siya og lami. Pero kanin cheese sa mga bayot na ni tubig kanunay sa iyang sulod pero lami ni siya kay walay baho. Si Karina makakita ni mingon siya itlog, guys, slice po ko din hi. Limonsito, aron na po na siya design ng olive nga atong ibutang din ha. Gituyukan ako naglimon para patsada lang tawon. Dahil na po dre oy ham nga karning baboy. Gingnan pa na ako ang kape ka sa ilong nga kaning babuya baktin pa, klaro kayo. Ready na din ang lamisa dire, ako na ning gipatungan dire og plato. Tinidor og kutsilyo og baso. Uway kutsara mga bayot kay di man lugaw akong idalit karong panahon na ni soy sauce din hi mga bayot nga lami na siya isagol o isda dan kani asin ni siya mga bayot. Dayon kani siya sa pika side na ani diri oy ginamos ni nga mga vegetable mga bayot hang na siya. While laghikay day ko sa lamisa nasudlan ako ni akong binhi diri nga sit-irek kayo. Bentahan ni karon kay wala santol. Mo nang naka-prepare ko dito sa lamisa. So hi, hello hingawas na mig karyot mga bayot kay kani ako ang kagopa. Anhi aning kuan. Ila ang machine ba mga bayot nga butang-butang ang kwarta para magdula. Musagdaan ako sila mga bayot. Ay totalo, ampun na sila nangahay na ako unsay ilang isulodan ng machine. Ila abita po ng kaugalingong hinaguan. Mura ragod po na siya og sweet trees mga bayot ba. Nga mabutang ka og kwarta para mudaog. Pero dako-dako lang ni ilang pulta. Tawa akong bana tara Oh, di ara. Perte niyang kuan tuplok-tuplok anang machine mga bayot. Kaning ila ang bisyo mga bayot. Lupig po oy magpatadog loto, swertres. Pero kani ila magudagko ng kwarta ipatad ba. Ang kanang sweet trees pwede magdo 5 rumble ina na ba. Ila dili mga bayot dili. Kuan kanang kwarta ra isulod sa sulod atong ila ang naigatindog din ha nga kuan no. Kana ko inyo makitandra. Sulod dayon inigawa sa na resibo na lang. Dayon magdula dayon na sila. Maabtan nga sa kadlawon og dinula. May karyo taniyang shop mga bayot na ay mga kuan dira na ay kuratag hunos di sa ako ang banaw lantawan niyo yung hunos. Yung hunos dira mga bayot kanang nasiralo mo ng karton kwarta na. Grocery mi ganina mga bayot. Na ay card bang gipadala sa iya ang inahan para sa discount. Nakalimot siya og kuha. Nakaingon siya og ibili niya diri sa iya ang shop pula. Naibilin to city. Naiiring mga bayot It's a cat.
good and it's got some combo. Cool. O di ba? Malipay na lang tag makitag iring dring dapita. Bitaw ay dalagsara gyud kay may makita pug hayop kay kanunay ra man ming nasulod gud. Uli na may mga bayot. Alas 3 na dress kadlawon. Pero nagtikaw-takaw pa may aning kadala na nagkatawa ko ang kapika sa ilong. Oh, si hi. Si hi. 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 In Arwin yan, you see. How about this? Baribses. Ang ilang hi diri mga bayot, baribses. Mao na giingon og babay na mga bayot kay pertig yung kapuyan ako. Lupig pa na mugas nako karong adlaw. Kay naa sila bisita karong adlaw ako gyud tanang lihok diri sa kusina. Kaya kung ugangan mga bayot gilantan niya luoy pug kayo og patabangon. Unya kanunay rang gahigda kay gulang na biya. Mo nang nahotdan gyud ko og power mga bayot di gyud mada. Pastila nakaingon kog natulog na niya akong binhi diri pagsunod nako og drawing iya pa nang gisaka na iyang chalk dira og blackboard dinha sa among higdanan kay magdraw kuno siya. Gingnan ako iyang papa nga pakatulgon si Karina hinuong gadula silang duha. Nya palantawan sa kamera, katawan na ba ko niya? Perte ra bang halok-halok aning doktor ganina niya. Kay ang ka-business sa iya ang tito, Dr. Mangod, duha ka buk mga bayot, pila na edad ato, murag 39 na, gwapo kay mga bayot pero wala pa asawa, Maria Jose. Perting kitiw sa akong kumagko ganina mga bayot kay giingnan ko niya og hi, how are you? Please you. Alas 6 na sa buntag, natulog na akong binhi. Gigutom ko mo nang timpla ra ko diri og noodles. Ambot pa ning kusinira no, kani kusinira di unta gutomon pero ako og maghikay kog kalanon gutomon jud kay ko kay di mo ko ganahan mo kaon sa kuang gigama. So ako sa ni ipangdasok sa akong tiya ning ako ang gitimpla mga bayot kay mabugnaw niya ni. Humagkaon gitimpla de ko diri og tiya ako nang gibutangan og raspberries kay murag init-init ang ako ang usa kay long. Muinom sa taani diserta matulog kay ang akong ugangan pa basta kapuyo ng imong kalawasan inom og tiya then butangi raspberries aron maulian ka. So diri na ako tapuson ni akong si karong adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye.